You now have before you 7,107 islands to enjoy, with 7,107 possibilities and more. We have just landed on the Ninoy Aquino International Airport. Maligayang pagdating sa Pilipinas. Once considered as the tiger economy of Asia, the Philippines continues its slow yet steady climb to becoming an international business hub. Having been Christianized by her colonizers in the early 1500s, the Philippines now stands alone as the last bulwark of Christianity in this part of the world. Yet, she is not exempt from moral and social issues that beset nations big and small in this postmodern era. Yes, she needs Jesus now more than ever. Her 144 cities, with an average of 500,000 residents each, certainly need hope. An answered prayer, Hope Channel now covers the entire nation. Hope Channel media centers now stand in Luzon, Visayas, and Mindanao to bear testimony of Jesus' love. And in just a few years, many have rediscovered the beauty of life with hope. Na-revive ko, pinagi sa pagtanaw na ko sa Hope Channel Philippines. Malaki po ang magagawa ng Hope Channel para po sa pagtatapos ng gawain. The good news that Hope Channel has brought to the archipelago has inspired the Filipino to see beauty and brought joy back in spite of it all. Sapphire seas and pristine coastlines, lush vegetation, gorgeous landscapes. With warm, fun-loving, and industrious people, the Philippines is paradise. Here is a fertile land for business, education, manpower, many other resources, and sharing the good news. Because the Pearl of the Orient Seas now has the pearl of great price. The Philippines plus Hope Channel equals unlimited possibilities of sharing love, changing lives. Maayong adlaw higala. Welcome sa atong lesson preview nining atong pagsugod sa second quarter nining tuiga. Kami nagahangyo o nagaabi-abi usab sa inyo nga pakiguban kanamo samtang atong pagatun-an ang atong leksyon nining simanaha. Ang uluhan sa atong lesson nining maong quarter mao ang Christ and His laws. Si Kristo og ang iyang mga balaod. Og ang una nato nga pagatun-an mao ang balaod sa panahon ni Ginoong Hesukristo. Sa dili pa kami mohimo sa discuss karon, akong gikalipay nga kauban kanato ang ato nga mga maabtikon nga mga batan-on gikan sa iglesia sa Cebu City Seventh-day Adventist Church o sa Clarita Seventh-day Adventist Church. Ang naa sa ako nga wala nga bahin, mao si Sunita Duolani. Pastor. O ang sunod usab si Daisy May Delgado. O niya kitay usa ka batan-on nga lalaki nga kuyog kanato si Brother Verdant Blanco. Alang sa pagsugod, atong himuon ang pag-ampo. Ato idungo ang atong ulo alang sa pag-ampo. Mahigugmao na mong Diyos. Dako ang among kalipay nga makahimo kami sa pag-review
sa lesson nga amo nga natunan niini nga simanaha. Naghangyo kami o Dios nga ikaw magahatag kanamong kaalam nga ang mga pagtulunan mabutang gayod sa among kasing-kasing aron usab kini mahimong gabayan sa among pagpangalagad nga matinud-anon diha kanimo. Samtang magatuon kami mahitungod sa mga balaod sa kapanahunan ni Ginoong Hesus. Tudloy kami Ginoo sa pag-ila niini pinaagi sa pagbase sa konteksto sa iyang mga pulong aron namong masabtan ang mga nagkalain-lain nga mga balaod alang nga makahatag og maayo nga pagsabot sa matag usa kanamo nga nagtuon sa imong mga pulong. Salamat nga ikaw makiguban kanamo pinaagi sa balaang espiritu. Kay kining tanan namong gisalig tungod lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among maluluwas. Amen. Mga higala, alang sa pagsugod sa atong pagtuon mahitungod sa mga balaod sa kapanahunan sa adlaw ni Ginoong Hesus, atong ablihan ang atong Biblia o atong tanawon sa Roma, Kapitulo 2, versikulo 14. Ang pulong sa Dios nagaingon, kung tuman sa kinaiya ang mga hintil nga walay kasuguan, magabuhat sa gimbutan sa kasuguan, nan sila kasuguan na sa ilang kaugalingon, bisan wala pa'y kasuguan. Ang teksto nga atong salag-uhon, nagsulti ka nato mga higala, may tungod sa kaimportante sa balaod. Sa atong nahibalan, ang usa ka komunidad mahimo lamang nga magmalampuson, mahimo usab siya nga adunay kahapsay o kalinaw kung naay mga balaod. Sama usab sa prinsipyo nga mugna sa Ginoo dinhi sa ato nga kapanahunan. Nagsugod ang iyang panggobyerno pinaagi sa mga balaod. Og tungod sa maong balaod, maobserbahan ang kalinaw. Busa niini nga tibuok simana sa pag-review nato sa atong lesson. Dinhi ato masuta kung unsa gyud kaimportante ang balaod. Kung unsa kamahinungdanon ang balaod, nga bisan pa sa mga dapit nga gitawag sa Biblia nga mga hintil nga wala magsubay sa balaod, kung sila makahimo sa pagbuhat og mga maayo sumala sa kinaiyahan, giisip na kini nga balaod diha sa ilang kaugalingon. Nining hamubo nga panahon sa atong pag-review sa atong lesson, atong mahibal-an kung unsa di ay ang balaod sumala sa konteksto sa mga pagtulunan nga atong mabatunan. Importante kini mga igsoon tungod manggod kay usahay kung mogisgot kita og law of God, ang naadayon sa atong hunahuna mao ang napulo ka mga sugo. Apan kung ibase nato sa pagtuon diha sa pulong sa Ginoo, ato makita nga duna di ay nagkalain-lain nga mga balaod nga atong gibase usab sa ilang kapanahunan. Atong unahon ang pag-ila niini tungod kay sa ato nga pagtuon na nakita nato nga aduna di ay balaod sa mga Romanhon, aduna usay gitawag og balaod nga gimugna sa panahon ni Moses, mao kini gitawag nato og Mosaic Law. Aduna usay balaod nga gihimo sa mga magtutudlo kaniadto, mga rabbis, o ato sa bitandi kini sa balaod sa walay katapusang prinsipyo sa balaod nga mao ang gitawag nato the moral law. Kauban sa ato nga mga maabtikon nga mga batanon, atong diskusyuhan kini nga mga balaod. Og mo una kita ni Sunita alang usab sa pagbatbat ka nato mahitungod sa balaod sa mga Romanhon kaniadto. So karong semana atong atong natun-an ang unsa ang Romanhon nga mga balaod. Kini ang mga balaod sa unang panahon katong ang mga Romano maoy nag-impose. So kani ang ilahang kung sa ato pa sa karong panahon mao ni ang ato ang political system. So ang ilahang ang constitution, ang atong constitution nga maoy ato ang main law of the land,
diha na siya nagikan sa Romanhon nga balaod. And kung basahon nato sa Lucas 2 1 hangtod sa 5 akong basahon, og nahitabo nga niadtong mga adlaw miabot gikan kang Cesar Augusto ang usa ka sugo sa pagpangalista sa tanang nangagpuyo sa tibuok kalibutan. Kini mao ang unang pagpanglista nga gihimo sa diha nga si Quirinio maupay gobernador sa Syria. Ug ang tanan nangadto aron sa pagpalista ang matag-usa ngadto sa iyang kaugalingong lungsod. Ug si Jose usab gikan sa Galilea sa lungsod sa Nazaret mitungas sa Judea sa lungsod ni David nga ginganlan og Bethlehem kay siya sakop man sa panimalay ug sa kaliwatan ni David. Aron sa pagpalista uban kang Maria ang iyang pangasaw-unon nga nagsabak. So makit-an nato nga bisag si Maria ug si Jose na si Maria adto dako na yan tiyan kay siya nagsabak ni Kristo ning journey gyud sila pabalik ning biyahe gyud sila padung sa ilahang lungsod aron motuman sa Romanhon nga balaod nga pagpalista sa katong ilang balaod ni Cesar Augusto nga maglista sa tanang tao sa kalibutan. Gitawag nato ni sa atong kapanahonan ron og census. Oh, yes. So although ang Romanhon nga balaod mao na siya ang political nga balaod sa Romano, pero ila pong gitagaan ang mga ubang mga sakop sa pag-maintain sa ilahang kaugalingong mga kustombre nila nga mga traditions and customs nga local aning mga tawhana. So bisan pa nga kani sila maka exercise or maka buhat gihapon sa ilahang mga local nga mga customs, ang Romanhon nga balaod gihapon ila gyapong sundon. Tumanon. So dili ra kini ang pag-elect or pagpili sa mga public officers, pero apil kini ang mga balaod batok sa adultery. Sa una naapa ang mga slave and master na mga relationships or ang relasyon between sa mga master ug sa iyahang saop. So kani ang unsay concept or unsay sulod sa Romanhon nga balaod. And even sila Jose ug si Maria ilang gi-subject ilang mga kaugalingon ani nga balaod bisan pagkahibaw sila nga ang Ginoo naa kanila ug naa sila'y providence or paggabay sa Ginoo. So sa ato pa kini nga mao nga balaod national, murag national political law nga although ang usa ka probinsya or ang usa ka baryo doon na sila ila usab nga mga local. Balaod nga local, subject gihapon sila sa pagtuman niini nga maong balaod gikan sa Roma. Ug usa na niini mao ang the law about adultery. Gikan ni sa maong nga balaod sa Roma, and then usab niini nga gihisgutan mao ang mga balaod nila sa pagpili og public servant or mga public office. So mao nay naga-giya kini nga balaod usab nga gikan sa Romanhon nga pamalaod. Pero pastor, kung ato ganing basahon usab ang katong Lucas, nakabutang dire nga ang sugo ni Cesar Augusto is ang pagpanglista sa tanang nagapuyo sa tibuok kalibutan. So meaning dili ra ni siya sa specific nga national lang. Murag ang coverage under sa ilang panahon, empire. Sa empire. Roman Empire. So ilag yung ipalista.
So whether So at least naaday balaod sa panahon ni Ginoong Hesus ni ana aron masabtan nato nga balaod na adi ay usab gihimo bisan sa Roman law, Roman law. Okay? So the second law nga ang atong tun-an karon mga higala mao ang Mosaic law. Under Mosaic law maghisgot kita og civic og ang ikaduha mao ang ceremonial. Kung magisgot kita og Mosaic law mao kining mga balaod nga atong makita diha sa Biblia nga nagagikan sa Genesis ngadto sa Deuteronomy. Gitawag nato ni og 5 ka mga libro nga gisulat ni Moses nga famous ni siya nga tawgon sa mga theologians the Pentateuch. So si Daisy, Sister Daisy May mao ang mohatag usab nato sa pagpasundayag niini nga maong pamalaod. Based atong kaganihan na mention ni Sunita Pastor sa Roman, di ba? So kumbaga siya to ang nag-cover sa katibuukan, and then it was also mentioned nga nakatay kaugalingon ng mga kustombre, o kumbaga in a very limited pod siya nga mga people nga supposed to follow that kind of mga customs nila. So na-fall ni siya specifically for the Jews. Okay? So since ang mga Roman they are governed with a specific law na sila kaugalingon nga tumanon, they have the privilege. Gusto rin pribilehiyo nga to follow kani ang Mosaic law. So ang nagbuhat aning mga balaod, it's just like our Congress nowadays. So naa sila, kung if we're gonna base on the details, naa sila 71 ka mga individual nga they are the noble persons, just like they are the priests, the elders and rabbis, kag gi-preside ni sila over sa usa ka high priests. So sila ni ang nag-formulate somewhat para kaning mga kustombre nga tumanon sa mga Jewish people. O sa ilang kapanahonan gitawag kana og the council or Sanhedrin. Yes, Sanhedrin. That's the right term, Pastor. Naadri Pastor, under ni sa Mosaic law, naadri ang levirate marriage, which is kato ganing the time ang mga widow kung matiyan sila ilahang mga partner, ang ilahang brother-in-law, ang ilahang i-marry balik just to continue nga naapa sila sa same family. Oo. And also kanang circumcision, katong ika-8 days sa bata, so they are obliged nga para i-circumcise ang ilahang mga anak, mga lalaki nga mga anak, which is nag-start gud siya during the time kay Moses. And then of course kaning mga adulterer ba nga they are punished kay karon na naman tay kaugalingon nato nga lahi nga mga balaod. So katong during the time ang mga adulterers, once you find you are an adulterer, you will be stoned to death. Punished ka, stoned to death. So those were example of the law under sa Mosaic. Okay, so mao kana ang pipila ka mga balaod nga gi-mention under sa law of Moses, which is nindot sad nga atong nahibal-an aron sa pagtuon nato sa Bible ma-define nato diay nga naa sa diay nga maong mga balaod. Yes. And how about ceremonial law? Usa sa mga gitudlo ilabi na sa Old Testament mao ang ceremonial law, and this is one of the mamix usahay nga mga balaod diha sa pag-interpretar sa atong kapanahonan karon. But the book of Moses tells us about this nga kini nga mga balaod nga seremonyas mao kini ang himo sa mga seremonyas kaniadto sa ato nga mga una nga mga nagtuo sa Ginoo nga kini usa ka pamaagi sa pag sulbad sa problema sa sala. And this is in a form of lamb nga mga sakripisyo.
sa mga mananap kaniadto aron sa pagtubos sa maong sala. Ug ang Bible, even in the New Testament, daghan og mga teksto nga nagsuporta niini. But I think na-mention ni siya sa mga pipila nato ka mga pagtuon sa sunod nga mga lesson. Sumuna nga ang importante din hikaron makita nato nga usa sa mga context if we talk about ceremonial law in the law of Moses, kini mauusab ang paghinlo sa ilang mga sala sa ilang kapanahunan kaniadto sa wala pa si Ginoong Hesukristo. Nga kung ang tao makasala siya, sumala sa tambag o balaod sa Mosaic law, nga siya mag-sacrifice o mananap. Aron ang dugo sa maong mananap mauusab ang motubos diha sa iyang kasalanan. O kini usa ka klaro usab o gitataw dinhi sa libro sa Moses o labaw sa tanan bisan sa New Testament gi hisgutan usab kini. Okay. Ani kita sa rabbinic law. Kauban nato si Brother Verdant sa hatag og kalinawan usab mahitungod niining rabbinic law. Salamat, Pastor. Kung ato lang taon sa iyang root word ang rabbi or rabbinic law, kumbaga nagagikan sa ilaha sa mga teachers, and kung ato usab lang taon sa ilang perspective, under gyapon sila sa influence sa Sanhedrin nga system. Kung ato karon sa giingon ni Sister Galna, ang katong Congress. So kung ato lang taon manggod ang rabbinic law, mahulog nga addition lang siya gikan sa Mosaic law. Pero mas detailed siya, mas detalyado. So muna kung sa ato pang panahon karon o kung sa atong balaod, matawag nato ni sa nga specific nga law nga naay article ug section. So meaning dunay alamag kung unsaon nimo pagsunod sa mao nga balaod. Na kung atong lang taon, usuhito nato sa ato nga Biblia gikan sa Genesis hangtod sa ikalima niyang bahin, no, sa tumoy sa Deuteronomy, adunay 613 nga gi-count sa mga rabbi, no? Da sa libro ni Moses. Yes, lima man na sila. Libro ni Moses. Daghan. Og ang nakadaghan niini, there are 39 pertaining to the Sabbath. Nagkaklase-klase to siya, apan ang 39 nining sulod aning 613 nagapertain og Sabado. Na kung atong lang taon o atong suhito o sahaton ang atong nga Biblia, sa Lucas 14, uno hangtod sa 6, diha nato makita usab ang ilang pag-implementar or ingana sila ka-strikto mahitungod sa pagsunod sa ilang mao nga balaod. No, kung tuguti ko ninyo sa pagbasa niini. Bersikulo 1 nagkanayon, ug nahitabo sa misulod siya sa balay sa usak sa mga punuan sa mga Pariseo sa adlaw nga igpapahulay sa pagkaon og tinapay nga sila nagbantay kaniya. Ug ania karon didto sa iyang atubangan may usa ka tawo nga nanghupong, ug si Jesus sa nagatubag kanila misulting ngadto sa mga batid sa balaod ug sa mga Pariseo nga nagaingon kung uyon ba sa balaod ang pag-ayo sa adlaw nga ipagpahulay o kundili. Apan sila mihilom ug iyang gikuptan siya ug giayo siya ug gipalakaw siya. Bersikulo 5, ug siya miingon kanila, kinsa kaninyo nga kung may asno kun baka nga mahulog sa usa ka atabay ug dili dayon mukuha niini sulod sa adlaw nga ipagpahulay. So doon na siya pangutana, doon na siya gilabay ngadto niining mga rabay nga moy nangutanan sa kaniya nganong mangayo man tag adlaw Sabado, no? Ug sila wala na makatubag kaniya niining mga
butanga. So, isa ni siya sa mga balaod nga ilang gi-impose kung unsaon pag keep ang mao nga or pag-observe ang mao nga Sabado. Meaning bisan pa sa pag ayo ilang gidili, pastor. So muna siya ang isa sa nagkadaghan nga rabbinic law nga under sa Mosaic law, no, nga isa ang nini ang mao atong gidiskussan karon. No, which is interesting kumbaga sa atoa, no, nga bisan pas siguro sa ato nga kapanahonan karon mo'y ganang ginatawag nato nga sobra, no? Masobra na siya sa to ang pag-observe sa mga Sabado. So usa sa mga giiskutan din ni sa ato nga lesson under ni sa rabbinic law mao gyud ang stricto kaayo nila nga pag-obserba. Ang legalismo kaayo. Oo. Ug unya bisan pa din ikaw mahimong usa ka tawo nga takos kung ikaw magalakaw, maga-obserba niining 613 ka mga balaod nga ilang namugna pinaagi usab sa pag bahin-bahin gikan niini nga maong mga magtutudlo, which is the secretary sa maong mga Parisiyo. Okay, so mga higala, ato nang natunan kung unsa ang mga various nga mga laws sa panahon ni Ginoong Hesus nga ila usab nga naobserbahan sa ilang kapanahunan, o karon naghisgot na usab kita mahitungod sa kaimportante usab sa moral law nga gihatag yod sa Ginoo alang sa iyang mga katawhan. Nining mga panahona ato nga himuon usab ang pag-discuss sa ato nga natun-an nga mga lesson pinaagi usab sa ato nga mga kauban nga mga batan-on. Ang una siguro nako nga ipangutana, in general, ngano nga ang balaod importante kaayo? Okay, kung wala tay balaod, pastor, gubot, di ba? Gubot yun. Gubot siya. So in a way, kani ang law, murag ang way of living nato ba? Nindot kaayo, hapsay kaayo. So doon na siya ay hapsay nga pamaagi kon dunay balaod ang nga ato nga gina-follow. Follow, yes. Kung sa dalan pa siya, pastor, muna siya guardrail. Nga kung gobihan na kaana, iskwido gid imo Ulog na. Disgrasya gid imuhang madangatan. So, basically, ang balaod, gihatag na siya or kailangan na adyo tay balaod para sa atong proteksyon, para sa ato ang security, and para naapod tay atong mga kinabuhi mahapsay sama sa imong giingon nga mahapsay siya kay syempre kung wala kay sundon nga balaod kitang tanan magsige ra tag buhat kung unsay gusto nato. Sama na pud na siya sa dalan pud nga kung walay traffic light magbangga tanang tanang sakyanan, di ba? So mo pud na ang mag-define pud kung unsay saktong buhaton sa isa ka tawo ug unsa puy di niya angay buhaton sa usag sa iyahang kanang fellow man. So bale nimo siya basis sa butang which is right and wrong. Correct. Balaod. And in a way, you'll be more productive on that, di ba? Kung in continuation, for example, in relation to the katong sa traffic ganihason imong na-mention, di ba? In a way, if you're going to your work, in your workplace, office ka, so since wala kay balaod, walay traffic lights, pag ato nimo sa opisina, late na kadaan, so ang imong time of span nimo in working in your workplace, medyo dili ni siya inguna naka-productive. Right. Kaya it's because you're already late. Sa ato pa importante gyud kaayo ang balaod bisag asa or bisan unsa nga mga adunay sistema. Importante ang mga balaod. Og labaw sa tanan importante ang pagtuman niini nga maong balaod. Tungod kay bisan na balaod kung dili nato tumanon maghatag ra gihapon og kagubot. Okay. So atong natun-an ang kaimportante usab sa paghibalo mahitungod sa balaod base sa iyang konteksto. Okay, tungod kay gisaysay sa atong lesson karon ang kaimportante sa pagsabot nini tungod kay dunay mga balaod nga gihimo
sa usa ka society nga gitawag na to og hinimo og prinsipyo lamang sa tao. Apan ang ato usab nga lesson nagtudlo nato nga doon na say mga balaod nga prinsipyo gyud sa Ginoo. Okay? Now, ang ato nga sunod usab nga angay hikaplagan karon mao ang kaimportante sa pag-align niini nga maong mga balaod. Tungod kay atong nakaplagan din nga dunay mga balaod nga makuha nato gikan sa Mosaic Law nga pwede nato usab nga mahatagan siya o alignment mahitungod usab sa mga balaod nga sulti sa Ginoo nga mao ang mga iyang mga kasuguan nga mao ang napulo kasugo. So, for example, sa Mosaic Law gisgutan didto ang kaso nga adultery. Unya ang balaod usab sa Ginoo naghisgod usab siya og do not commit adultery, which is kini nga klase sa mga balaod usa ka maayo nga balaod tungod kay ang prinsipyo daan langit no na gikan na sa langit. Okay, now siguro kita nga mga Kristohanon usahay dunay mga panghitabo nga mahitabo usab sama niini nga mga kaso. In fact, usa sa mga hinungdan karon sa pagbulag nga usab gi-mention sa balaod sa Moses, the law of Moses, mao ang pagsupak sa mga kasuguan usab sa Ginoo. Can we lipay ta nga doon kita bisita nga abogado sab ni siya nga makahatag nato nga atong madiskusyuhan kini nga maong balaod ni Moses nga nahiyusubay usab sa balaod nga gipatik sa Ginoo. Okay, sa balaod ni Moses, kung makit-an pud nato ang moral law, kung basahon nato sa Ten Commandments, giingon jud sa Ginoo nga dili ta mag-commit og adultery. So, pero and karon even sa atong laws of the land, sa atong penal law or kana atong criminal law, ang pag commit og adultery is also punishable. Pwede ka mapriso if you are proven nga nakakommit kag adultery. And concubinage. Concubinage is if ang lalaki ang nangabit. Adultery if ang babae ang nangabit. Now, as to unsa ang pasabot sa Bible when it said adultery, kung applicable ba na siya sa babae lang? Kay karon sa atong balaod karon sa Pilipinas gi-differentiate man ang kung babae ang nangabit or lalaki. So ang sa Bible, unsa man na, is that applicable to both men and women nga nakapangabit? Nga para tugtan sila nga maka-divorce sa ilahang mga pares o makaminyog usab. Muna siya. Okay, that's good. Ganahan nato makuan. Now, sa law of Moses, sa mga ground nga gitugutan ni Moses nga magbulag ang magtiayon kung kini makasulat tali sa iyang pagreklamo sa iyang asawa. Okay. Ato namang nahibalan sa naglabay nga mga pagtuon kung unsa ka importante ang lalaki ikumparar sa mga babae sa Bible times. And always women, ang mga babae kanunay ra na sila ubos sa lalaki. Kung dunay magreklamo, ambana gyud ang lalaki gyud. But nagtuo ta nga kini usab gitan-aw sa Ginoo nga mga panghitabo. Kung mahitabo sa ilang kapanahonan nga dunay mga kaso nga sama ni ana, ang lalaki gyud kanunay maoy mo reklamo. But sa atong kapanahonan karon, Sunita, pwede nang lalaki, pwedeng babae. Oh, pwede na. Ang duha, ang bayi ug ang laki gitagaan sa balaod ug katungod nga mo reklamo against sa iyahang pares kung doon na may nakasala nilang duha. Although
magdiferensya siya sa evidence, sa ebidensya nga imuhang ipresentar. Mas lisod nimo i-prove nga naay concubinage or ang laki nangabit kesa sa ang babayi mo'y nangabit. Mas dali siya nga matagaan ang mga elemento sa kaninga crime, kay crime man na ang tawag nato ana, or felony. Mas dali nimo i-prove kung ang babae ang nangabit. Kaysa lalaki. Yes. Mas stringent or mas stricto ang mga elements sa felony or sa crime nga concubinage. Kay ang babae man kuno mo'y nakahibaw lamang kung kinsay ang anak. Kinsay amahan sa iyang anak. So mo na nga gamay ra gayong ligas, pwede na ka nga makanang naanay proof nga nag-commit kag adultery. Sa balaod ni Moses, mahitungod sa prinsipyo sa panagbulag, iyang gitugutan kining panagbulag pinaagi sa pagsulat. Paghatag og sulat reklamo tali sa ilang asawa. O ibutang na lang po nato tali sa ilang bana. Basta kay naisulat, gitugutan nila ang maong proseso sa panagbulag. Pero sa pag-abot sa panahon ni Ginoong Hesus, gipangutana kini sa mga tao diha kaniya. Ingon ang pulong sa Dios pinaagi sa sinulat ni Mateo, Kapitulo 19, versikulo 7. Mga tao miingon kaniya, nganong nagsugo man lagi si Moises sa pagpahatag og sulat pamatuod sa pakigbulag, og sa ingon ni ana ang lalaki makabulag na sa iyang asawa. Versikulo 8 nagingon, kanila mitubag siya nga nagingon, tungod sa kasagot-suton ninyo kasing-kasing, gitugutan na lang kamo ni Moises sa pagbulag sa inyong mga asawa, apan sukad sa sinugdan, dili mao kini. Versikulo 9, ug nagaingon ako kaninyo, bisan kinsa nga magabulag sa iyang asawa, gawas kon ang hinungdan mao ang pakighilawas, ug unya mga asawa siya glain, makapanapaw siya, ug ang mga asawa sa usa ka babaeng binulagan nakapanapaw. So dinhi mga igsoon ang maong prinsipyo nga gitudlo ni Moses o gitudlo usab ni Ginoong Hesus. Kinaunhan sa atong pagbasa murag dunay contradiction. Sa sugo may tungod sa Mosaic Law o sa sugo usab ni Ginoong Hesus. Pero sa pipila ka mga bersikulo kung nimong mabantayan mura usab og gitugutan ni Ginoong Hesus. Pero ang sa maong pagtugot, ang maong makabana sa babaeng gibulagan, makapadayon siya sa pagpanapaw. Itandi sa ato nga balaod karon. Mao ba usab kini gihapon, nahipatik ba gihapon kini? Sa ato ang balaod karon wala namang good na kanimanggod kay ang moral law and ang Mosaic law man ni nga ang prinsipyo o nga balaod ang ato ang gidiscuss diri sa Biblia. Pero sa ato ang balaod karon dili na importante kung kinsay nakasa ana nilang duha. Basta lamang nga nasakto ang ilahang annulment or ang ilang divorce. Kung sa gawas pa divorce ang tawag ana, diri sa ato annulment. Pero sa ato diri dili man na ground ang adultery para imong bulagan ang imuhang asawa or bana. Dili ground ang adultery or concubinage. Na ay mga specific grounds na pwedeng mahimo nga rason para imong bulagan ang imuhang asawa or bana. Siguro sa laing nasod pwede ma-divorce based on that ground, pero sa ato diri dili. Kay tungod sa ang ato ang nasod isa ka predominantly Christian and Catholic na nation. So, ang Catholic Church mismo, dili ganahan nga magbulag ang pamilya. Pero kung muingon ka nga nakasala pug ka or guilty sad ka og adultery, kung naminyo ka og asawa, o naminyo ka og babayi nga gibulagan
sa iyahang previous nga bana tungod kay nangabit siya, dili na na mo matter, wala na nagatan-aw ang balaod nato sa Pilipinas kung unsay rason. So As long long na as you nga go through the process. sakto ang imong proseso sa pag-anal sa imong previous nga marriage, and sakto ang inyong proseso sa inyong pag-minyo karon sa imong kaduha nga nga marriage, then wala na dili na mo matter Sa balaod. sa balaod nato karon. Pero kung sa balaod sa Ginoo, kung ang Ginoo magtan-aw nato, I think kaniga pong Mateo 19 mo Prevail. masunod, yes. So, ang atong balaod ay nag-contradict siya sa moral law. And ang laws of the land nag-contradict sa moral law sa Ginoo. So importante gyud ay kaayo ang pagproseso kung di na gyud makaya. Pero ang ato dinhi mga higala nga di gyud unta mo sangpot ngadto sa panagbulag Panagbulag. Correct. bisan unsa nga klase sa hinungdan, bisan pa og pakighilawas, dili gyud unta mosangpot kay sumala pa ni Ginoong Hesus sa sinugdanan, dili gyud na siya mao ang balaod. Tungod lamang sa kagahi Apan, yes, sa mga tungod sa grabe ang gigamit, no, kasagot suton. Kabalo mo na nga pinulungan nga si Buhano. karon pag ko kadunggan. Karon pa ko katulog sa Unsa na sa English? Kagahian. Oh, Hardening Hard-headed. of the Ah. heart. Bisaya ra man niya po to. Hardening of the heart. So, So, as kini gyud ay ang pagpagahi sa atong kasing-kasing kuyaw gyud. Makasupak ta sa mga balaod sa Ginoo kung kita magpagahi sa ato nga kasing-kasing. So, So, as a Christian pastor, di ba, we are so blessed na kahibaw ta aning mga balaod sa Yes. ato ang nakaplagan, di ba? Kaya kung if wala nato ni siya gi-learn, of course, we will be binded with what we know sa ato ang law of the land. So, as a Christian, gyud, it is really our responsibility sa ato ang pagkaugalingon na we have to know this kay drata mag-guided. No? So it's good nga ato usab kini nga nahibal-an mga igsoon tungod kay handom usab nato nga dili kita mabiktima niini nga maong mga proseso sa pagbulag sa maayong relasyon diha sa gugma, tungod kay ang Ginoo sab handom niya nga kita dili mahimbulag diha kaniya sa bisan unsa nga rason. Gabisan unsang rason. Let us all remember nga kining balaod nga gihatag sa Ginoo, wala ni niya ihatag aron kita mahadlok niya. Namang gud ning prinsipyo usahay nga mutuman ta sa balaod kay aron dili ta hatagag punishment sa Ginoo. Which is mao na siya ang purpose sa katong mga Romanhonon nga balaod, Mosaic laws and rabbinic laws. And even ang ato ang mga balaod karon. Kita di taganahan mo labang dira sa kolon kay ma-jaywalking ta. Mapanisyan ta kung atay 50 pesos butang ta ato ilang kausyo nga bus, di ba? Then pero tungod kay nahadlok ta. Pero ang ato ang unsa man ang atong approach o unsa may rason nganong mutuman man ta sa balaod sa Ginoo. Lahi siya sa ato ang ang pagtuman sa balaod diri sa yuta. Kay kung imong lantawon man gud ang atong balaod sa yuta, mo inflict siya fear. Ituman ka tungod kay mahadlok ka. Sumala gud ako nakaagi man pug ko kanang drive og motor, no? Usahay hala nganong wa man ko nagsapatos. Makuhaan gyud ko anig lisensya. Matagan gyud ko anig TOP. So, maka-inflict siya fear sa pagsupak sa balaod. On the other hand, ang sa balaod sa Ginoo, which is the moral law, nagsunod ta tungod kay atong gigugma ang atong Dios. Kay ang pagsunod man gud sa balaod sa akong sabtan, mo kana siya byproduct sa atong gugma sa atong Ginoo.
Kay kung musunod man kay ita sa atong Ginoo o kung musunod man kay ita ani ini nga moral law out of fear, then ma-defeated ang mao nga purpose ani nga balaod. Yo, Pastor? So mo na mga igsoon nga importante nga kita masabtan nato nganong kita nga mituman sa balaod sa Ginoo. Dili tungod kay nahadlok ta nga panisanta sa Ginoo, kundi nituman ta tungod kay nahigugma ta diha kaniya. Ngano? Because ang Ginoo nga naghatag niini nga maong balaod is a God of love. And God's law is good. Wa gyoy mga balaod nga gihatag ang Ginoo para kanato nga dili hatag og kaayuhan sa atong kinabuhi. Kung mutuman lamang kita sa mga balaod sa Ginoo, kita mga igsoon mahatagan og high quality of life. High quality of life. O gunya kita makabaton og kalinaw sa ato nga pakigrelasyon sa Ginoo o pakigrelasyon usab sa atong isig katao. Ug labaw sa tanan, kung atong tumanon ng mga balaod sa Ginoo, makahatag usab kini nato og gugma ngadto sa atong asawa, gugma ngadto sa atong bana, o malikayan kini nga mga usa sa mga problema sa atong kapanahunan karon nga mao ang pakigbulag. O akong ihatag ang panahon kauban sa ato nga mga batanon sa paghatag sa ilang mga katapusang pulong para sa atong pag-review niini nga takna. Atong ihatag og una ni Brother Verdan. So atong nasabtan, Pastor, no, nga ang relationship ani nga mga balaod naga-base gyapon sila sa balaod sa Ginoo, which is the moral law, nga ang tanan nga mga balaod mahimo gyapon under nini nga balaod, which is the central or the core part of the whole law of its existence, no, in its essence. Kung atong sabton gyud, whether sa atong nga balaod o sa atong nga culture o sa atong nga prinsipyo, kung sa atong pananaw man kung maayo kini siya, ato pudayon i-refer dito sa balaod sa Dios. Is the moral law, which is the standard of all laws. Munang magastate ko niini nga teksto ha, nga makita sa Santiago 1:22. Ako nagahangyo kaninyo nga inyo pong pag-ablihan ang inyong Biblia uban kanako sa pagbasa niini. Santiago 1:2 nagkanayon, apan himua nga magtutuman kamo sa pulong ug dili lamang magpapanimati nga nagalimbong kamo sa inyong kaugalingon. In short, kakawangan lamang bisan pa nakabaluta sa kamatuoran, unya wala nato bisan pa nakabaluta sa mao nga kasuguan sa Dios, ug wala ta nagatuman niini kay atong gipalabi ang atong naandan or kumbaga ang kasuguan sa tao, then ang giingon diri nga nagalimbong lamang daw kita sa nagkadaiyan natong kaugalingon. So medyo nindot na nga pagkasulti nga ang ato rang kaugalingon gilimbungan. So importante gyud ay sa atong pagbasa sa pulong sa Ginoo, kung makakita kitag mga balaod or mga balaod usab nga gihimo sa mga tao, atong itandi ngadto sa mga kasuguan sa Ginoo nga mao ang napulo kasugo aron dili nato malimbungan ang atong kaugalingon. Sunita, ang atong dapat hinumduman nga sa atong pagtuman sa atong mga sa balaod diri sa yuta, nga kini sama sa imong giingon nga dapat ato ning itakdi or itando nato sa balaod sa Ginoo. Kaya ang pagtuman nato sa balaod sa Ginoo mao kini ang ato ang pag-express sa ato ang gugma sa Ginoo. Mo na siya ang nakasulat sa 1 Juan
chapter 5 verse 3. Nag-ingon diri, kay ang paghigugma alang sa Dios mao kini nga pagabantayan ta ang iyang mga sugo. So bisan pa nga kung diri sa yuta nahadlok ta, mao na nga mosunod ta sa balaod sa tawo, atong timan-an nga ang atong pagsunod sa balaod sa Ginoo kay tungod na higugma ta niya. Tungod kay ning sunod ta kung unsay gusto niya buhaton nato. So kung magka-conflict gani ang balaod sa tawo ug ang balaod sa Ginoo, matod sa ato ang brother dere, na ato jung siguraduon nga ang balaod sa Ginoo maoy ato ang matuman. Tumanon. Palabon. So, kung nahiabot ang panahon nga ang balaod sa tao na conflict sa balaod sa Ginoo, ang tumanon nato mao gyud ang balaod sa Ginoo. Good point. Good point. Okay, Pastor, sa diri nasulat sa Bugna, Kapitulo 14, versikulo 12. Nagasiling diri. Ania ang pagpailob sa mga balaan, sila nga nagabantay sa mga sugo sa Dios ug sa kang Hesus nga pagtuo. Nag-ingon diri, Pastor, nga kung naay conflict nga mahitabo sa between the balaod sa tutanon kag sa Ginoo, ato na lang gyud ang tuson. We have to go sa balaod sa Ginoo kay ang ganti dako gyud kaayo. So we have something to look forward. Ang Ginoo ang ma-reward gyud sa ato. Amen. Okay. So, usab ka na sa angay gisgutan sa atong lesson karon tungod kay nagisgot ta sa mga balaod nga gisulti ni Hesus sa iyang kapanahonan usab. Mga higala, dinhi natapos ang atong pagtuon sa ato nga lesson ug sa ngalan usab sa akong mga kauban, daghang kayong salamat sa inyong pakiguban ug hantud na usab sa sunod nga panahon. Brother Verdant, Sister Daisy, and Sister Sunita. Salamat sa inyong nga mga bulawanon usab nga mga panghuna-huna aron sa paghatag og saysay sa ato nga topiko nga atong natun-an karon. Akong gihangyo ang ato usab nga mga kahigalaan sa pagdungo usab sa inyong ulo samtang mohimo kita sa pagtapos pinaagi sa pagampo. Atong angyon si Brother Verdant. Mag-ampo kita. Dalaygon og silimbahon Dios labing gamhanan sa kitas-an sa kalangitan. Dako among pasalamat diha kanimo Amahan tungod sa imong kamaayo nga diin ikaw naghatag kanamong kaalam nga sa pagsuti-suti nining mga pulonga ug usab sa pagpahat sa maong nagkadaiyang mga balaod ug sa mga kamatuoran nga among nahikaplagan karong orasa. Dalaygon ka sa tanan Amahan, kini lamang among gilauman ug ginasalig sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen.